everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Nagdamgo ka lang. Pero murag tinuod ang ako damgo. Oh, usa? Gipusil ka niya. Gipatay ka niya. Kinsa man ang may pusil na ako, ha? Nakaila ka ba niya? Oh, Si kinsa ang nakita mo sa imong damgo? si Manuel Castor. Unsa? Mao ka na nakita ko sa gundam ko. Gusto na sa pag-una-una, anak. Damgo lang ng tanan ay nagatagig bili. Layo na ta sa syudad, Dorina. Luwas na tayo ng dapita. Hinaot pa ang husto ka, Joseph. Please, relax na, okay? Why may tabo na to ining dapita? Wa. Okay. Magunahon na taog bag-o ni mong buhatonon din eh. Malingaw raman ako sa pagpamaligya sa lungsod. Okay, sige. Magkuha kong pwesto sa lungsod. Ha? Ganahan ka magkahang magtinda-tinda. Mangitatag kaabangan nga pwesto sa lungsod. Narabos. Kanang gitrabaho sa atbang. Mao nang bag-ong klinik sa doktor. Maayo. Kinalira sila nga mapanidaan sila mga lihok. Kutasa. Boss, unsay sunod ang buhaton? Ato na paabuton nga mahilo na sila. Unong tabos kurong sa ta. Hello, Nika. Eman to bang imi? Oh, unsay na itabo, ha? Nagtago-tago ko karon kay doon yung mga pulis nga naka-intercept sa among lakaw gabi. Usa! Hain ka ba't karon? Unsa man gyud ay ang nahitabo? Ko anong na mo ang bata nga among target pero nasundan na demi sa mga pulis. Unsa man ang paghitabo ah? Ampot! Wa ko mahibaw! Imposible nga masundan mo kung wahay kasayuran nga nakagawas paingon sa kapulisan. Eman, unsa akong buhaton? Nakita na sa mga pulis ang akong naong. Kinahanglan nga magpabugnaw ka. Asa man? Sa dapit nga among giadto karon. Nag-establish big lugar si Puldo sa probinsya. Adto kauna tago dito. Okay. Hello, boss. Pangitag laing dapit nga kapuy-an ni Nika. Layo sa lungsod. Layo sa atong giabangan. Ha? Karon dayon Puldo. Og niya pa. Magpabiling sekreto ang atong tuyo sa dapit. Nga naa sila si Salome. Oo, boss. Okay, sige. Lihok na dayon. Pagitaig bay nga layo-layo sa lungsod, sinikaw ang mga kauban ini. Yes, boss. Nakauyon ka ba ining tindahan nga akong giabangan? Para nimo, Dorina? Oo, nakauyon. Dili siya gamay, dili sad siya dako. Ang puhunan na lang gyud ang kuwang ani. Ako na'y bahala sa puhunan, okay? Ang kwarta nga ni anak ko. Gusto ko nga ipuno kini sa puhunan ni ining tindahan na Dorina. Mas maayo pa, Lula. Pagsosyo na lang mo, Lula. Anita din mo tago, Eman? Oh. Anhi ka na mo tago dinhi uban kang email og sa mga bata-bata nini. Oh. Ikaw? Mingaw ning dapitan. Mas lisod kining tultulon sa mga kapulisan. Oh. Uy,
Mihilak na ang atong baby. Dadaselak sa diri. Hello, baby. Dali ni Mami. Hilom na ba, baby? Puldo. May sakyanan nga mihunong sa tungod sa klinik nga bag-o nahuman. Si Dr. Berda na kanabos. Si Dr. Berdan tuod ka na, Apoldo. Unya, boss. Unsa may atong buhaton ini karon? Unsa pa? Bantayan siya nga mo pauli. Aron atong madumduman ang ilang gipuy-an karon. Oh, husto ka, boss. Dali, manood ta ang kananan sa atbang. Anha ta magpalabay sa oras. Hala. Kadaghan pa natong i-display nga tinda, oy. Ako na lang diri, nang lingling. Tabangan ka na lang namo diri na. Aron nga dali ra ding mahuman. Uy, sige. Okay. Sige. Kana mga sabon ang inyong ipahilo na. Nya ako na lang nieding mga nilata. Na, sige. Nganong ni anam ta sa auto mapaabot, boss? Aron ato na yung masundan ang doktor. Kanina ra man ta dinhi. Kadugay bang may gawas sa doktor? Wa man ta siya pasyente kayo. Nana, may gawas na ang doktor, Puldo. Kinahanglang masundan na to siya, Puldo. Ma'am, hapon na. Asa man taman ni hapon, ani? Mas maayo nga makaluto ta sa bahay ng Liling. Kay misaad si Joseph nga mupauli siya karon og sayo. Kung wa na siya pasyente. Dorina, mahimo man nga mo pauli na mo. Ako na lang batay din sa tindahan. Na naman ay presyo god ang tanan. Ako na lang siya maninda din he. Okay. Sige, Lola. Ipakuha ta lang kang Joseph dinhi karong gabi. Ay, ayaw na. Magtricycle na lang kung paulis ato. Sige. Nalingling, mamauli na lang tanang. Boss, misud man sa kakahuyan si Dr. Joseph. Hunong! Unsay plano, boss? Maglakaw na ta nga mosunod niya. Arita sa kakahuyan mamaybay. Maklaro na kaayo nga siya ang atong gisundan kung magsakinan pa ta. Oh, sige, boss. Dali. Wa pa man sila sa Dorina? Kay wa pa man usa ka sakyanan. Salamat nga medyo tago kining bahay nga nakuha nako. Boss, misuod sa akong bayan, doktor. Mao na ka na ang ilagipuy-an din, Puldo. Husto ka kay boss. Ug natultulan na nato sila. Og tungod ni ini, di na ko maglisod sa pagsuhod og balik sa kinabuhi ni Salome. Yes, boss. Og ikaw, imo na kanang misyon ang magsubay sa routine ni Salome. Asa siya mulakaw. Unsa iyang buhaton ining dapita. Joseph? Dorina. Nagabian man mo. Kuan de, wa na lang ko mohapit sa tindahan kay doon ako importante buhaton din isbay. Okay lang. Kumusta ang klinik? Nag-establish pa. Duha pa ka pasyente ang nasaag pero okay na sa ospital. Mas relax na ko dining dapita. Og sigurado na ko nga wa ni magsamok-samok nato din eh. Boss. Agad ko magtuo, boss.
Nga dali ra na tong madumduman ang ilang bahay ni Salome. Nalipay sab ko ni Puldo. Ang ato na lang problema. Kung unsaon nga makapakita ko ni Salome nga di ko niya dudahan. Ha? Di mahimo nga magduda bisan gamay si Salome nga gisundan ko siya ining dapita. Gusto ka, boss? Busa kinahanglang mo balik ka sa ilang bahay karon aron masundan mo siya ugma. Ay, Ma'am Dorina. Ay, mangita lang kong kaparkingan sa auto, ma'am. Sige na, Loloy. Kaya nangabli na sa tindahan si Lola, oh. Ay, abdi ka ining lula, oy. Sige. Hala, no? May tindahan di ay sila si Salome din sa lungsod. Uy, hala. Naamti ko ang apuhan ni Layla ka ng misugat ni Salome. Kinahanglan mahibaw si Boss Iman ini. Puldo, unsa na kalambuan? Boss! Boss! Boss, kauban ni Salome ang apuhan ni Layla, boss. Ang nagda sa bayad sa bata. Boss, may tindahan sila din sa lungsod. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!